Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Usa ka 8-month-old baby girl sa Bukidnon ang giingong gidagit sa mismong ama-ama ni ini gikan sa kustodiya sa lola sa bata. Pag-umangkong lalaki sa ama-ama arestado human gibiyaan kini sa uyuan uban sa bata diyang gidumog na sila sa nagpakabanang katawhan sa lugar. Ani ang report. Mano yung bata nga gikidnap diri da sa bangkod. Taga-Kabanglasan. Taga-Kabanglasan daw ni nga bata. Kung isa mo nakaila ni nga bata na diri og Kini ang aktwal nga gihimong pagluwas sa mga residente sa barangay Bangkod, Malaybalay City, Bukidnon sa 8-month-old baby girl nga gibilin kilid sa dalan sa duha ka mga lalaking nakamotor. Nasayran nga among bata gidagit gikan sa lola ni ini sa Kabanglasan hangtod naabot sa Malaybalay City. Sa tabang sa mga nagpakabanang residente, nadakpan ang usa sa mga gitudlong midagit sa bata human nga gibiyaan kini sa uyuan diyang nangatumba sila sa motor. Matod sa sospek, igo lang kuno siya mihawid sa bata subay sa sugo sa iyang uyuan nga mo'y nidagit gyud sa bata. Nakurat na lang kuno siya diyang gigukod sila sa katawhan rason nga sa iyang kahadlok iyang gibilin ang bata sa dalan og dayon untang sibat. Kung mong gihatag ang bata, sir, niya, wala man, tungod naman sa kong kadong, kung mong gihatag ang bata, itong lakad na mo. Oh, nilagan pa dayon ka. Niya, wala man niya gidawat. Kung di unsa man yung bata nga wala man daw, ibutang nimo unsa sa W. Kuang gi, kan sir, kuang sa dapling. Gilayong gisuta sa Barangay Health Center ang kahimtang sa bata og nakumpirma nga luwas sa kini sa makuyaw nga kahimtang. Gidala gilayon sa Malaybalay City Police Station ang sospek og wala madugay na abot sa buhatan ang apuhan sa bata. Saysay sa lola nga bulag ang iyang anak nga babae ug ang ama-ama sa bata tungod sa ilang mga panagpikil. Nagtrabaho na sab sa Cagayan de Oro City ang inahan o gibilin kanila ang bata. Nakurat na lang sila diyang sa pagduaw sa sospek, nagplano di ay kining dagiton ang bata. Ibakod nas do yana yung din sa bibi, magpurul ta bibi. Yang gipurulan. Di wala lang pug ko. Timpla ko gatas. Nigawas man siya. Gibitbit ang bata. Gikumpirma sa Malaybalay City Police Station sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Pinaagi sa usa ka text message nga ana-ana sa ilang kustodiya ang pag-umangkon sa sospek nga kauban sa pagdagit sa bata. Sa karon, padayon ang investigasyon nga ginahimo sa kapulisan sa mong insidente. Ginahawira na sa Women's Children and Protection Desk kung WCPT ang insidente o ginasuta pa ang tukmang kaso nga ipasaka batok sa nadakpang sospek. Ama-ama nga nakasibat, padayon pasab nga ginapangita. Cyril Chavez, 1 Mindanao.